Welcome sa atong programa TV Apologia and Veritas nga gidumala sa Catholic Apologists International nga pinanguluhan uban sa paggiya sa atong Star Director na si Reverend Father Nelson Cabasisi. Kini si Richela Gumbay makig-uban kaninyo nining mga pipila sa mga gutlok o alang day sa tanan ng atong mga viewers. Mayong hapon kaninyong tanan o mayong gabi kaninyong tanan kung gabi man din ha. Mayong buntag kung buntag, mayong udto kung buntag man. Ang ato ang paghisgutan karon o topic mao ang pagpadayon sa na isgutan na nga unang topic ko. Siguro kamo nakasubaybay nang nakakita niani nga mao ang tungod kay nasayod kita nga umaabot na ang pagsaulog nato sa pagkatao sa ato ang Ginoong Jesucristo. Mo ining pagsaulog nato sa Christmas. Diskutan atong niagi mao ang mga biblical nga mga proofs. Apan karon ato usab ipaabot diha kaninyo mga binati na mo mga viewers, no? Nga pinaagi usab sa history o kasaysayan. Kay nasayod man kita nga walay butang nga milungtag nining kalibutan nga wala siya kasaysayan. Bisan unsa pa nga ginagmay o dagkong butang. Mo man gani nga dili gid kita maka tuo kamo din ha nga may kita nga walay proofs, walay mga proyba sa unang kapanahunan nga sa mga magtotoo nga nagasaulog sila sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. So, mga igsoon kamong mga viewers nining ato ang programa TV Apologia and Veritas nga buot namo nga bisan sa jutay ug hamubo nakakamoy makatunan. So atong putloon lang kay naamanggoy mga kaigsuonan nato nga with due respect to them nga mo po na ilahang baruganan o pagtuo, pero dili po pwede na kita mga Katoliko mohilom lang nga di po nato ipaday unsa ka tinuod kining establish na nga kasaulugan sa simbahan, no? Minta nga ang pinaka-highest nga pinakataas nga piyesta sa simbahan mao man ang pagkabanhaw sa atong Jesucristo. Apan dili pod kalikayan na kining Kristo nga nabanhaw natahaw ni. Mao ni nga unsa bay basihanan kumentang history. So atong tan-awon ang katong unang mga record sa kasaysayan. Una, akong putloon kining libro ni Father Bernhard Raas SVD, no? Na nagtuon sa mahitungod sa liturhiya sa simbahan. Dokumentang liturhiya, cycle kana, no? Gikan sa Advent, then Christmas, ug ang kinatibuk-an na cycle sa kasaulugan sa simbahan. So niya kita karon ining gitawag nato og Christmas. Kung maghisgot og history, no, matud pa nga ang the oldest written testimony of Christmas gikutlo kini sa usap in the calendar ascribed to Furius Dionysius Philokalos nga usa ka mga libro nga gitigom, no? Gitigom ang unang nagpanani mo ang lista sa mga depositiones from the year 336, no? Then unsa may naa din ha anniversaries o mga kasaulugan, no? Sa mga obispo. Ano bang adlaw sa pagkamatay sa obispo? Ilang mga anniversary? The bishops of Rome. The fifth of Rome. The other one with the anniversaries of the martyrs, no? Martyrs, Depositio, Martyrom. Unya diha sa maong lista, sa maong record
libro nga nag-gathered ng panahon na. So makita na to nga sa mga list, we find the remarks. No, naay ko ang mga martyr, nasa sila nabasa, usa sa mga martyr, na ang sa other book na akong gibasa usa sa mga nag-mention ni ani mo si Saint Hippolytus, ang obispo niya, Bishop of Rome niya tong year 22 AD, 222 AD pataas, no? So si kaning Hippolytus pataas na siya, no? Father. So, ingana makigsunan nga yung diri sa kay-utso nga kalendar, John natus es Christus in Bethlehem, Judea. So, sa may buot ipasabot mga binating mga kaigsunan, yung diri. No, yung pa 8 days before the calendar or first day, no, of January, Christ is born in Bethlehem of Judea. So, remember mga kaigsunan, naan na ni siya. So, kung atong balikan, mubalik na ko gamay sa gisgutan ni Sir Arjen atong mga niagi nga katong pagpakita sa anghel dito sa mga kaning magbalantay sa karnero. Di ba? So, wala, kung mo basahon sa kasulatan, wala sila nihilom. Ang ilang nasaksihan, nga mensahe nga gihatag sa anghel, nga natawo karon gabi una, ang manunubos, no, o Kristo sa Bethlehem. So, gipadayon nga, mi kaila na dumog sa mga dapit. Sa ato pa, usab ka importante nga butang, dili malimtan. Ipasa-pasa kini ni adtong mga tao nga nakasinati nga talagsaon nga dili ordinaryo nga panghitabo nga ilang natatunan. Sama sa atong kapanahunan karon, ilang yun kining bisan ganing mga chismis, ipakaila unsa pa kaha nga ang ilang nadungog nga mensahe mao ang pagkatao sa manunubos. So, ang maong tanang ilang nadungog na mensahe nga puno sa kalipay, mao nga ila usab kining gipasa-pasa. Manang gitawag tradisyon. No? Tradisyon. Remember, mga igsuon, one of the sources of the history is the tradition. Kanang tradition. No? So, gipasa-pasa, early 3rd century, nadungog, nakita, nahibawaan, ni Saint Hippolytus. And na-record si Hippolytus, one of the martyrs. Diba? So, na-record diha sa itawag nga Disputio Martyrorum sa maong book. Mausab-usab sa gibasihan nga na-practice na ang pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Now, kung mingon sila nga dili tinuod kawalay na sayod, wala gi-practice ang pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Ang pangutana mga binating mga kaigsuonan kanang naminaw mga viewers karon, nganong nakasaulog man sila sa ika-12 katuig sa atong Ginoong Jesucristo. Nga sa ika-12 katuig, gidala siya dito sa templo aron ihalad kay kultura o balaod sa mga Hudyo nga ihalad ang unang kamagwang anak, then pagka 12 years ihalad na sa dito sa templo. So, kung doon na may mga kaigsuunan nga mga dili tinuod nga ang December 25 historically dili mao ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo, dili sa Katoliko ang pagprueba. The burden of proofs lies on the one who opposed the celebration or the fast. Salamat.